Nakita rin ako si tatay sa kung atbang kay namasul daw siya kay para sudan daw siyang mga apo ug siyang mga anak. Sayo daw siya namasul kay para na ay masudan niyang apo pag uli sa paniudto. Mao nang nangutana ko ni tatay ug naaba siya sa kay kuwada tay. Aw, unsay mga isda datay? Ah, tilapia. Dago ba ang tilapia datay? Ah, unsa ba datay binuhi og ganang kuan lang. Unsa di dagat di dapit? Kanang diri din ako nakita si tatay sa Maramag Bukidnon kato naligo mi sa RR swimming pool. Lula di daytay. Dako tay na. Ikapila na nimo ako tay. Ay,